Napundong tubig daplin sa karsada sa Barangay Buaya, Lapu-Lapu City, misangpot sa mga vehicular accidents, ilabi na sa mga motorsiklo. Ang mga insidente nakuhaan sa CCTV. Ani ang report? Sa social media post ni Oceanita Enriquez, iyang gipakita ang peligrong dala sa napundong tubig daplin sa karsada sa may Zone 1 Barangay Buaya, ilabi na sa mga higayon nga nagsigi og uwan matag gabii. Sa kuha sa CCTV sa usa ka pribadong panimay, makita ang pagkalamba sa usa ka motorsiklo, bisan kun kini walay kontra nga sakyanan. Sa laing CCTV footage usab nga gi-share sa laing residente sa dapit, nakuhaan usab ang pagkadisgrasya sa laing motorsiklo sa dapit, bisan kun adlawan ug way uwan. Ang dapit una nang gireklamo sa mga residente pinaagi sa Balitang Bisdak niadtong Agosto 23, 2021. Human sa tulo ka adlaw, gipadad-an og declogger sa City Engineer's Office ang dapit aron masuyop ang mga wastewater gikan sa mga balay nga sagad sa karsada ipadagayday. Og kay lupa ang dapit, hinungdan nga mapundo ang tubig. Way klarong drainage system ang dapit o gipasabot sa city government nga usa kini ka national road busa dili kini mapaayo sa dakbayan. Hinuon isip band-aid solution gitambakan ang lupa nga dapit ug mga anapog. Apan kay way klarong drainage system, sa gihapon adto sa mas lupa nga dapit mopondo ang mga hinugas ug winaswas nga tubig gikan sa mga panimay. Sa phone interview, gipasalig ni Mayor Junard Ahong Chan nga mapaayom-ayom na kini karong tuiga. Pangit lang tag-dispensa sa itong mga kiksunan. Anyway, na naman tayo ma-approve naman ang itong budget for this month with the new council. Ato po ng patabangan sa itong kongresista since that road is a national road. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Mirondina, Balitang Bisdak.